Usa ka abandonadong balay sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City ang gilamoy sa kalayo. Usa ka lalaki ang giingong nakit-ang migawas sa mong balay, una pa miulbo ang kalayo. Ano ang report ni James Paulo Yap? Nabulabog sa usa ka dakong sunog ang 10th Corner 16th Street sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City pasado alas 5 sa hapon adlawng Huwebes. Gilamoy sa kalayo ang usa ka ancestral house sa pamilyang Rojas nga pipila ka tuig na nga walay tao. Gituuhang nagsugod ang kalayo sa ikaduhang andana sa maong balay. Tungod sa kadako sa maong sunog, gisaka kini sa BFP sa third alarm. Composed of light materials, labi na sa iya mga tapat-tapat nga balay, mas dako ginsangsa nga mas spread unta. Tungod po sa atong positioning sa atong mga fire truck, wala gid sa naka higayon og spread dito maayo. Apan sumala sa tigdumala sa maong ancestral house, nga aduna kunoy usa ka lalaki nga ilang namatikdang migawas gikan sa ikaduhang andana sa balay, una pa man miulbo ang kalayo. Na ako na yung nilayat dito kay naaman yung kwarto dito sa likod kapit. Na ako na nilayat dito sa likod padulong ilang bilyaran da. Una pa nahitabo ang Aya din ni siga ni. Dili lang kita ko kakasapon ng kuan dire. Atong una na ako nasapon pero wala lang kita ko nadakpan. Ug daw ang maong ancestral house samtang damay sab sa maong sunog ang usa ka balay nga partially damaged. Hinuon walay natala nga nasamdan sa maong hitabo. Apan usa ka lalaki ang naglisod paginhawa. Hinuon daling natabang sa mga medical personnel. Kani nga balay wala si kuryente. Mo na mo butang pod nga anggulo. Ginasubay pod namo. Isagid ang other reasons ani. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.